Nabati gayud ang Kapuso Network sa bisan asa man sa kalibutan ug sa bisan unsa man nga platform. Nakatala sab ang GMA Network og mas taas nga revenue ug earnings atol sa ika-75 nga anibersaryo niini sa miaging tuig. Ang detalye sa report ni Argel Relator. Mas taas ang revenue ug earnings nga gireport sa GMA Network niadtong 2025, ang ika-75 anibersaryo sa network. Samtang padayon nga namamayagpag sa TV, radio, film ug digital platforman. Kini ang gibalita ni GMA President and Chief Executive Officer Gilberto R. Duavit Jr. sa annual stockholders meeting. We retained our position as the dominant TV broadcast network in the country once again. The year 2025 was a milestone year as the network marked its 75th anniversary, celebrating decades of service to millions of Filipinos across generations while braving challenges and change. Niadtong 2025, mitaas og 3% ang net consolidated revenue ug nakatalasab og 6.39% increase sa consolidated net income nga nahimong 2.197 billion pesos. Niadtong 2025, nanguna ang GMA sa people ratings ug people audience shares sa Nielsen National Urban Television Audience Measurement o NUTAM. Lakip sa total Philippines ratings, Philippine National Television Audience Measurement o FINTAM. 27 sa 30 top programs sa 2025 NUTAM ug FINTAM People Ratings kay gikan sa GMA sa pagpanguna sa Kapuso Mo Jessica Soho. 18 sa 25 top news, public affairs and public service programs ang gikan sa GMA sa pagpanguna gihapon sa Kapuso Mo Jessica Soho, 24 oras ug 24 oras weekend. Nanguna sab ang GMA Radio Group, number 1 sa Mega Manila, ang Super Radio, DZBB o DWLS-FM. Nanguna sab ang mga local radio stations. Gibida sab ni Duavit ang padayon nga pagpalapad o pagpakusog sa digital presence sa GMA. As audiences turn to digital platforms for information and entertainment, so do we continue to increase and strengthen our digital presence. Sa tibuok 2025, nanguna ang GMA sa tanang media ug entertainment companies sa Southeast Asia ug sa Pilipinas base sa Tubular Labs Leaderboard. Base kini sa aggregate views sa nakadaiyang social media platform. Tungod sa double-digit growth sa nakadaiyang major social platforms sa GMA, lakip ang kusog nga performance sa gmanetwork.com o GMA News Online. Dunay 13% increase sa online digital advertising revenues ang GMA. Padayon sab ang pagpakusog sa GMA sa pagproduce og pelikula pinaagi sa GMA Pictures. Human sa pagpasalida sa mga pelikula sa mga sinihan, film festival ug streaming platforms. Nakatakda sab nga ipasalida karong 2026 ang usa ka epic drama ug duha ka pelikula gikan sa mga naa sa likod sa malampuson nga pelikulang Green Bones. We will continue to evolve, innovate, and strengthen our presence across every platform, driven by our commitment to excellence and our aspiration to better serve our audiences and stakeholders. Gipili sab sa stockholders meeting ang duha ka bag-ong independent directors sa GMA Network Board. Sila retired Supreme Court Chief Justice Reynato S. Puno ug ang usa sa mga kasaligan nga investment banking executives nga si Enrico S. Cruz. Nagpasalamat si Duavit sa shareholders, advertisers, partners ug kapuso audience sa padayon nila nga suporta sa GMA. Through and because of you, GMA will remain steadfast in its commitment to serbisyong totoo and to remaining forever one with the Filipino. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.